hello. Maayong gabi, mga kabisdak, mga kabarkada, mga kabisaya. Welcome to Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, inyong host, gikan sa Ontario, Canada. Ug ako pod si Ate Gilma, ang inyong co-host gikan sa Alberta, Canada. Yes. Two women, ang duha ka mga Bisaya. Yes, with One one mission mission and to to inspire, inspire and then encourage, encourage and and connect connect Bisaya. Bisaya around the Around the world. world. Okay mga kabisaya, asa kakaroon na amang ka sa United States, sa Pilipinas, sa Canada, naaba ka sa Europe, okay, naaba ka sa Australia, Japan, asa pa kadapit nga sulok sa kalibutan mga kabisdak. Welcome kaayo ka diri sa among Little Online Bisaya family. Okay? Yes, yes, kuhaan na ang inyong mga kape o tsaa, paglingkod, pag-relax, ug makig-istorya uban ka namo. Yes, mga kabisdak, ayaw kalimot og comment og ato sulti imi kung asa mo karon nagtan-aw, okay? Asa man ka nagtanaw karon? Kung Kung first time nimo dinhi, welcome kaayo ka. Feel free to follow our page para magkita-kita ta matag gabi eh. okay, so kung ready na mo diha mga kabisdak, magkulo ka bildo sugod na ta. Let's begin tonight's conversation. Yes. Okay. So nindot katong conversation karong gabi una. Okay. Aha. Unsa gyud ang tinuod nga kalipay? Ate Gilma, unsa gyud ang tinuod nga kalipay, no? Ilagi no, unsa ang tinuod nga kalipay? Oh, Oh, pag God. natay kwarta, malipay man ta. Ah, Tunay na kalipay. pero dili man tanan ang Yes. daghan dili man tanan ang daghan og kwarta malipayon og dili po tanan ang mga Tinuod po simple na. nga kinabuhi miserable. Di ba ate? Tinuod jud na. Mm. Sag pobre ra ta. Mhm. Kung wala tay dakong problema, malipayon ra jud ta, di ba? Yeah. So, kung Mhm. kuan, kung mapasalamaton gyud ta permi, Yes. malipay ta gyud siya ate ba kan labi na kanang inigmata nato. Siguro kanang bata-bata pa tano dili ta ka relate kay ani ate no kay murag Tinuod jud na. hastang baskuga man ginatuab. Inigmata nimo lugpot-lugpot pero kanang nanabitaw ka edad no. Aha, Kung tinuod mata nimo jud. sa buntag no, daghan salamat. Agoy, wala to. Di ba? Agaring, agaray, Mao lagi. di ba? Nako yung istorya nimo. Kana Okay, lagi sige. kaming di ba mga naman ko'y walking bodies no. Nya maglinakaway kami. Mm. Tapos niingon usahay maistoryahan bitaw namo na. Uy, sa dihang bata-bata pa ko, malipay kaayo ko makapalit kog perfume. Perfect good atong giuna kay humot ra na kaayo. Muhumot lagi ta. Mugwapa ta basta humot ta gwapa ta, di ba? And niingon napay isa dito na niingon na. Hoy, karon na hinuon ang ato ang perfume katingko naman. Kabalo mag-uusay katingko. Say gating ko. Katingko is a panghaplas. Mao na nay atong gikalingawan og palit. Oh, Kay Mrs. manakit naman ang atong mga ugo, kuan ba? Ang atong mga likod, ang atong mga tuhod. So, maoy pili jud tag unsang klase na haplas atong gamiton. Mao gani. See? So ma-change atong mga ano, atong mga Yes. priorities, atong mga perception, atong paglantaw. Oo, no? mga perspective na to sa kinabuhi. Pero ang tinuod jud nga kalipay ate no, ang kalipay jud no, dili gyud para sa ako kay na munang giingon nga peace versus position, okay? Kalinaw og sa imong kanang Or material nga ang mga pagkabutang. yeah. That's what it is. Yeah. Pero you see, kung daghan tang kwarta, nya mapalit nato ang tanan. Do you think you're happy? Kung ang imuhang mga pamilya layo kayo sa imuha? I don't think so.
dili jud na nimo abi nimo karong ning kaidaran ako. Mhm. Ang akong kalipay na lang kanang mapalapit ko sa ako ang mga Pamilya. pamilya. Mao Kay gyud. dugay na pud jud ko kaayo nga wala nakakuan. Wala na kanang bang panagsara ko mouli. Mhm. Yeah, it makes us feel so sad. Yeah. Ang importante sa ato kay family and friends na karon. Anang maingani na bitaw tanong kanang ang tinuod nga amiga family ang atong pinaka okay. So una kalinaw versus sa imong mga material nga butang no. So we Tinuod. really love to have peace than nindot man gyud sa naa kay material pero kung bisag daghan ka og mga material nga mga butang. Butang. O shoot sa nagtan-aw, may ka-comment below asa ka kabisaya. Oo, lagi kinsa man ang Nga kamo nga nang tan-aw diha pag-comment ra oy kay aron hibaw nang asa mo og Uy, nya po mag-upload ni og maghatag mo sa inyong mga panghuna-huna. So go to the comment section og pagbutang sa inyong mga komento aron hibaw-an namo og unsay inyong hunahuna. Yes. We are so very happy nga mag-comment mo sa amuan. Okay? Yeah, salamat Daghang kayo salamat sa inyong pagtan-aw. mga kabisdak. Kay Mhm. nindot ayo nga naay mag-comment diha ba niya. Naara ba mi show? Ina may kwan. Okay. Ati, ang imuhang comment ati nakabutang sa private so ibalhin dito sa comment How do I sa public. Unsa ka na ay nakalimot di ay ko no. So Dito ikopya na lang na siya niya ibutang dito sa Mhm. atong comment. Okay? Kaya wala na ako nakita imuhang comment. Pagtanong ako na may nag-comment. So di Oh, you thought it's somebody else. Okay. yeah. So Okay. yeah. Yes. So, ibutang dito sa Dito di ay nako ibutang sa pikas. yes. Uy mga kabisda kay kana bitang gusto nga kanang mo share sa inyong experience kanang kinsa sa inyo Ikaw, dyan I want na sa abroad nga gusto mo share sa inyong experience welcome kay mo Mrs. down below kaamo mong ipasaka you can come with us join with us talking here in the stage okay Yes, let us we can get know you up. yeah let us know unsay topic nga inyong gusto unya dayon I can invite you I can share the Mhm. link and you can join with us chatting in the stage. Okay? So Yes. don't forget, ayaw kalimot o comment, shout out sa duha ka milyon nga mga viewers niya. Mga nananaw. Yes. Isulat na kung asa mo So nagtanaw. very lucky nga na nananaw. So, isulat kung asa mo nagtanaw niya. Kung gusto mo muuban na mo, I can share the link to join with us and let's chat and kanang unsay inyong gusto nga i-chat. Right? Yes. Aron hibaw-an namo. So, ang among topic manggod karon is about kuan manggod siya. Unsa gyud ang tinuod nga kalipay. So, mao nang among gingon nga peace versus possession and family and friendship, right? I So, like this family and topic. yeah, family and friendship gyud pinaka-importante no kay Tinuod jud na. kaysa kuan and then most of all gratitude dili ginato nawala on kada adlaw ate di ba? We have to be grateful for whatever we have. Yeah. Kay kana makapakuan sa imong Paligon. dughan ba? Makapagawan sa imong dughan. makahatag og kalinaw di ba? Yes, malinaw. Ang ato manggong pagtuod kung naa mo gyud gratitude our faith deeper kanang mulalom siya especially in our difficult nga mga panahon namang panahon nato nga natay mga lows natay high and lows kung nata sa low moment Natay difficult moments. yeah Aron makalikawan nato na we have to be grateful. yes Bisag saon lagi. Kinahanglan sa ako gid nang una ang kalinaw. ako ginang nagyanti no kay siyempre ako na total disciple manggi ko og duha ka tuig no but in that time kana bitang
I learned to be grateful kana bitang pag medyo maarsa-arsa na akong kamot, kasi siyempre di man malihok, di man maarsa ni ako, di maangat ang kamot. Medyo mataas-taas na gani, salamat. So, ang tod nga, makaana na ko. Sa una, dili man gid ko ka carry anything for a long time, no? Pero, dihang makakuan ako, makasayaw na ko after 1 year and almost 2 years, sayaw na ko. Pero akong sayaw, pisang aginod, pero kanang nindot, lami, in paminaw, ate Ay, Gilma, tinuod yun na na. makamove yun ka. So that, nagahimo na ko to siya, inang salamat lang gid ko kada adlaw niya. Sa una no, kay dili na kay ko bisan pa naggiyaw nang sa mga palibot nako. Kanang dili na ko mapektuhan kay dili na gani ko maka atiman sa akong kaugalingon. So, nganong magkuan That's pa life. sa uban niya. So, you know, abot ko sa punto and I learned a lot. So, that without faith and kuan ko to kay depressed naman ko. Ingnan ako sa doktor nga kinahanglan ko mag psychologist, psychiatrist ana bitaw. Kung dili ko kay dili na ako trabaho kung na ko'y record sa nga nagay ko linkling di ko ganahan ana. Kay actually dili man sila kasabot pero ikaw kabalong jud ka. But mo na siya ang faith yun na siya no, gratitude, be thankful, and then your faith will deepen, will you makaduol gid ka sa Ginoo. Oh yes, kay wala na kay mahimo. Kapit ni ka sa iya kay wala kay kun wala siya dili na nimo dili na ko kaya kun wala ang Ginoo. Tinuod yun na. Yes, how ngayon ka, I'm already at the edge. Mhm. Saon ni nako. You only have someone to turn on to. Ug kanang someone ang katong naa sa itaas. Kay wala gyud makatupong wala naman kay makuan matawag. wala gyud makatupong kan mosalig bitaw ka kay ang milagro bitaw niya no dili gid murag dili ka katuo sa milagro. Oh, dito you got question sa iyang milagro. Grabe kay milagro. I have that moment too sa una. I have that moment. Nganong wala good kay I thought kanang duha mo magkuan sa imong anak. Tapos then so suddenly ikaw na lang mag-isa. Yeah. Ay, That would be very devastating, right? Yes. You have to decide kung unsa imong buhaton, kung you will keep the family or you will look after your son. So, mao lang na. Kapit jud parehas na. So, I really learned how to kanang trabaho nga kuan kay maura man ay akong sa una na ang atong hibaw-an, di ba? Manumano Ang atong hibaw-an na magigay sa paraan para nga makakuan. Oo, kay na may bills. Muna no, shout out sa mga mga kababayan diha kay aning mga babae man gud no. Grabe gini ka hardworking no. So shout out sa inyo diha no. Basta na adire. Yes, we really appreciate those women nga pareha namo nga nag-anhi dire nga nagpakaisog kay aron sa ilahang pamilya. I salute you guys. Yeah. Shout out sa inyong mga igsuon nga there is always a way nga kana bitaw dili nga patay-patayon gini mo imong lawas magtrabaho bitaw no. Kay there is always a way, there is always an option. Magmilagro man na si Lord. Kung ana mo nga unsa di ay nga option, you just message us. You can message Ate Gilma, you can message me. Kay there is always option. Okay? So, among pangutana sa inyo, mga kabisdak, kanang sa mga nagtanaw sa replay or karon nga nagtanaw, make ibutang sa comment unsay makapa-happy nimo nga dili mapalit sa kwarta. Comment lang sa ubos kay unsay inyong mga comment himuon namong topic sa sunod ni Ate Gilma. That is a promise, but then you really need to you can even suggest ha. Yeah. Comment tawon kay para i-suggest ang gusto ninyong topic nga among hisgutan. Yeah. Kay aron lagi maka-appeal mo. Okay. And makahatag pud mo sa inyong huna-huna. Yes. But to all women nga pareha namo nga naning kamot in town anhi dire kay para sa pamilya. Yeah. I salute you guys. Yes.
Aron magsaka mo diri kay wa ta kay balo kung ako'y ma-inspire tungod Yes, wa ta kay balo og Okay? unsay inyong nauna ag wala kinahanglan jud pod hibaw-an namo kung kamo ba naay kaagi nga pwede natong ika-share. Yes. Just let us know. Oh, okay. Mhm. Okay mga kabisdak, daghang kayong salamat sa inyong tanan ha. O sa inyong pagtan-aw og pa-apil sa among istoryahanay ni Ate Gilma. Ang Yes. inyong mga comments o ang inyong mga story maunay magpalami sa among programa. Kay kung namin tayo conversation, kung namin tayo mga comments, mo na maka-usbaw. Maka-inspire pod na sa mua. So, Okay, so, padayon lang ta sa pagdasigay, pag-ampo, o pagtabang sa usag-usa. yes. Bisan layo ta sa Pilipinas, usa gihapon ta ka pamilyang Bisaya. Bisaya. Okay, see you tomorrow. Tomorrow night, mga kabisdak. Alas 10 gabi sa Ontario. Og Og alas 8 sa gabi dire sa Edmonton, Alberta, Canada. yes, imbitaha ang inyong pamilya o mga kakahigalaan Ang mo. mga kaigalaan, bring your Bring coffee. your coffee. Don't forget. Yeah, and let's continue building a community, mga Community kabisdak. full of faith, Yes, hope, yes, laughter, yes. and love. And love. Okay, God bless everyone. God bless everyone. So, may pag-usab kaninyong tanan. Yes. Babu. Ang gabi. Bye.